Atras! Bag... Ala! Ay! Disa! Disa, sira! Siguro ikabalo nito nga na mabri. Sir! Abri ba, abri! Dito magdungog! Huwag kayo magmabri sa amin, bay? Sir! Abri ba? Sa day. Dugay magmabri sa amin ng parking ba kare? Pag-uwan pa ko nag-drive, paghulat ba? Paghulat. Sabot ka? Ha? Sa mga wow ka? Unsa man ka? Dire manggod, ang patakaran na mo dire basta mo parking na ibayad. Ano day? Sa day, diri day. Inyo ne? Parking lot. May nakabutang diya, sir. Sa day na? Sa day ka? Uy, nakaputang. Pero ngalan nga nagparking ka niya, ako nagpa-isbog-isbog ko nimo dito. Bayad na. Nya nag ana ko reo, nagkuan limpyo-limpyo pud ko sa mong kuno. Yung parking naman ko diri. Uy, siguro na yung mga diri. Dili ako pero pag mo parking dire, na ibayad. Tapos ang kutob sa nimo parking dire, limpyo na ko na kay trabaho man na. Ukson ko na magway kwarta. Si wait ko, sir, naunsa naman ka, sir? Wala ko Sa siya. kay panggasilinan, ano yun ko nimo? Imo ni sakyanan dili. Hindi na. Imo ni sakyanan dili. Hindi magsilbi na. Imo ni sakyanan. Imo ni sakyanan dili. May pakitain ako mga papilbing nga imo gina. Papel yung ipangita. Sige, sige, paabot ko. Makit-on ta ka ha. Pagdali dia, dugaya nimo eh. Kalo pre. Pataka ra mga nagpamatuod na ni podpas man eh. Ako na ingon sa giingon nimo. Papel na. Lisin kuan, rehistro sa imong motor, rehistro. Ay, motor, bunggo, rehistro sa imong bunggo. Biste kinarnap ra niyo mo ni ba? Kasi pagtunay mas ako wala ko kuan papilis kasi pagtunay sa bunggo. Ternap. Makit-on ta ka ba? Pagawas na, pagawas. Pagawas na. Pati 20 di kakahatag. Ara o. Oh. Oo, kalo na. Apa jud o. Oh. Kasi pagtunay mas ako Okay na, okay na. Ang ako aram ko dun tanga. Dili. Sa manday ka. Parking boy ka o LTO no? Sige pa nga pangita sa lisensya o sa patiha. Wala man, dili mo ko nga na. Tay sa hulat sa. Bastaro na to ni. Bastaro na to ni. Parking boy, 20 raw ang ipangayo, 20. Di ka kakuan? Di ka kahatag na? Ha? Di karon mo hatag, sir. Muhawa ka na sa kinan. Pangplatan ginawa na yung mga ligid yun. Sa manday gusto nimo? 20 ring pangayo? Oo. Nara o. Pululat na visit. Ano kwarta dinon mo dawat. Ang ka.